Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan ug gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila sa mga kabus, sa mga butang nga espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang mga nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang mga maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putlib kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daug-daugon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Tungod kanako, paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Gingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga kaigsunan, ang maanindot nga balita alang satong kaluwasan. Daygon ikaw o Kristo. Maglingkod ang tanan ug sa makausapa maayong hapon diha ninyong tanan. Hapon pa lang tung bisan ngit-ngit na, no? It's already 5:15 pa lang. Mga kaigsunan, kining adlaw usa ni siya kaadlawng iglilihi, kay karong tungura mga kaigsuunan mao pa kini ang adlaw sa tanang mga santos, pangilin sa tanang mga santos ug santa sa langit, o hamili nga adlaw tungod kay matarong og angayan manggayud nga atong pasalamatan, ilhon ang tanang mga santos sa langit, kay sila mao ang abyan, no? Abyan natong tanan nga kanunay nga nangaluyo po alang kanatong tanan. Mauna ni siya adlawng iglilihi apan subo pamalandungon tungod kay muramag na impluwensyahan og ana-ana dayon-dayon kaning gitawag nato og kalag-kalag. Well, along the history, tungod manggod na sa mga kanang gitawag pagpanarbaho, no? Karon adlaw mao ang gideklara niadto pang unang higayon nga holiday, no? Holiday og ugma holiday usab. Busa karon pa nag-travel, kadumdum ko sa ng konduktor pa ko, sus mapuno gyud ang bus in town at 31 pa lang naa na, no? At 31, A1 ug A2. Og busa ang uban kay pagkaados mo uli naman, ari na sila dagkot sa A1, ari na sila duaw, no? Og ang A2 usahay mahimo na ng panagtagbo sa mga pamilya, kay nagkita man dito sa minteryo, mahimo na ng reunion ngadto sa dagat o mangadto sa ilo, kaya diha kaon-kaon yan, no? So maunay nahitabo, pero in taon kining adlaw mauni ang adlaw na gitagana ug gigahin alang sa mga santos nga angayan natong ilhon og pasalamatan, kay sila bisan wala pa kita muawhag kanila in taon, kanunay silang nangaluyo po alang kanatong tanan, kanunay silang nagampo alang sa atong kaayuhan, nga unta ihatag ang mga gasa, murag man silang mga maninoy-maninay natong tanan, ug sila sa ilahang kabalaan kanunay silang
nag-apas sa atong kaayuhan. Mao na mahinungdanon kaayo nga sila atong ilhon kamong tanang mga santos ug santa sa langit intawon kaluy-i kami. Ayan, no? Kadumdum mo sa atong litanya, no? Kaluy-i kami. Ayan, no? So, apan gawas pa niini mga kaigsunan, naapod, no? Naapod kaning gitawag nato ug mensahe niini. Mensahe niini alang kanatong tanan nga sila una sa tanan dili sila mga diyos-diyos or mga mini gods, dili. Susama lang nato silang tanan. Apan ang nakaapan niini kitang tanan usab labi na anining higayuna daw dunay padumdum alang kanatong tanan nga magpuyupod unta kita sa kasantos. Magpuyupod unta kita sa kanang gitawag nato matinud-anong pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios. O Dios na ang nasayod sa mga naningkamot puy-an ang kabalaan. Mahimong kining mga santos sama nila Santa Agnes, sama nila San Pablo, Santa Lucia, Santa Felicidad. Mga tao ra na sila apan tungod sa ilang paningkamot puy-an ang kabuutan nahimong mga santos og gideklara sa simbahan. Apan sila susama nila giauhag kitang tanan sa pagkabalaan. Usa sa mahinungdanong kinaiya sa mga santos, una sa tanan nakasala pod sila. Hinumdum ko ni San Agustin in town sa iyahang kabatanon arang kabulayog dili siya mangupit sa iyahang inahan apan tua nangupit didto sa merkado. Nangupit siya apple, mangupit siya tanan, arang raba ka hustler, arang raba ka bright ni San Agustin. Apan sa iyang kinabuhi daw kawang lamang ang iyang kinabuhi, daw kawang lamang ang iyang kaalam ug nangita siya og kanabitaw kahulugan. Ag sa dihang nakaplagan niya ang pagtuo, diha na siya nisunod kang Kristo ug nahimo siyang seminarista, nahimo siyang pari, nahimo siyang obispo. Hangtod sa miingon siya, ang akong kakapoy dili makapahulay hangtod nga ang akong kasing-kasing makapahulay diha kanimo. Ug si San Agustin nahimong amahan sa pagtuo, nahimong amahan sa teolohiya, nahimong amahan diha sa kaalam sa Dios, pag-ila sa Dios. Usa makasasala kadumdum sad ko mga kaigsuunan ni San Pablo pananglitan. Si San Pablo siya mao ang kanabitaw usa sa mga unang naggukod sa mga unang Kristiyano. Og ang unang Kristiyano nga nahimong martir si San Esteban, siya mao ang hinungdan. Siya mao ang hinungdan si San Pablo. Apan sa iyahang pagkakaplag sa Dios ug sa pagtuo, siya naman hinuon ang nahimong misyonero labi na sa mga hentil. Siya naman hinuon ang nanlimbason diha sa pagpakaylap sa pagtuo. Siya naman noon ang nahimong usa sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Nahimo siyang tigsangyaw sa maayong balita labi na ngadto sa mga hilit-hilit. So sila naadiha kanila ang paghinulsol, naadiha kanila ang pagtulid. Bati ko maupod ni ang mensahe alang kanatong tanan. Gawas pa nga giawhag kita sa kasantos, gawas pa nga giawhag kita sa kabalaan, giawhag pud kita og pasaligan nga kun maghinulsol kita og maningkamot nga puy-an ang kabuutan og maningkamot itulid ang kasalanan, maato ang gingharian sa Dios, maato ang kabalaan, maato ang kasantos. Daghang mga santos nga gideklara sa simbahan. Apan para nako naay mga daghang santos ug santa sa langit nga ang Diyos na mao ang nagdeklara, ang Diyos na mao ang nagcanonize. Kadumdum ko ni Dimas ug ni Hestas, kailaba mo nila
no? Sa dihang gilansang ang atong Ginoong Kristo didto sa Kalbaryo, sa iyahang tuo naapoy gilansang, og sa iyahang wala naapoy gilansang. Ayaw na lang kog pangutana kung asa dapit si Hestas o si Dimas. Wala pa ko ditong higayuna. Apan usa diha kanila mga kaigsunan, bati ko si Hestas, maoy nagyagayaga. Maoy nagtiaw-tiaw ni atong panahon na. Ingon siya, Ginoo man ka, no? Hala, lingkawasa ang imong kaugalingon, hasta kami. Yaga-yaga, no? Apan si Dimas, hingon po siya, ayaw na pagyaga-yaga diha. Kining tawhana, wala siya'y kasalanan, wala siya'y sala. Ug kita nga mga kawatan, mga makasasala, angay lamang nato kining atong nahimutangan. And so forth and so on. And to make the long story short, maingon siya sa atong Ginoong Kristo, Ginoo, sa imong kaluoy, ayaw ko kalimti sa panahon nga maghari ka na. Ug diha-diha mingon si Kristo, karong higayuna dadunta ka sa paraiso. So mao na bati ko para nako ang unang santo, no? Si San Dimas, no? Ang unang santo. Nya ako ning gusulti kay diha natong tanan, Diyos ang nasayod sa inyong kabuutan. Diyos ang nasayod sa inyong mga tinguhag paningkamot nga musunod sa pagtulunan sa Diyos ug mutuman sa iyang kabubuton taliwala sa atong daghang mga kahuyangan. Diyos ang nasayod ug sa siyad ang kanabitaw magbutang kaninyo diha sa kabalaan ug mahitipon sa tanang mga balaan. Paningkamuta ang pagpuyo sa kasantos ug hinaot paunta, dili ni siya kanabitaw mababagan sa kasalanan ni ining kalibutana. Nini pong higayuna, nindot kaayo kay sa ritual sa kanabitaw sa pag-ampo sa mga minatay. Dunay ritual dito nga, dunay pulong dito nga nag-ingon, ug mahitipon unta sila amo mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na didto uban sa tanang mga santos ug santa sa langit. Wow. Mahitipon sila, no? Mahitipon sila sa mga santos ug santa sa langit. Nya timing sad kaayo, bati ko maupod ni ang wisdom sa simbahan nganong human sa pagsaulog sa Todos los Santos, isaulogon pod nato ang Todos las Todas, no? Ang mga todas ba namatay ba, no? Todos las Todas, no? No, ang mga todos las muertes kay mo Espanyol, por favor. Yan. No, so kana nga timing kaayo, duol kaayo nga kining mga santos nga atong giinomduman karon, sila pod nangalayo po nga ang tanang mitaliwan na nato mga igsoon mahitipon usab uban nila. Mahitipon usab uban nila. So para nako sila mga hulagway sa mga santos pod sila, mga hayag ug naong, mga kanabitaw balaan kaayog dagway kay nahitipon naman sila sa mga santos. Maubitaw di ko ka-connect, ingon pa sa usa ka radio station, di gid ko ka-connect, no? Giimbalsamuhan ang atong minatay nga anak, giimbalsimuhan si inay, giimbalsimuhan si tay nga mipanaw na, gwapo kaayo. Apan subo pa malandungon sa panahon nga ato silang dumduman, doon na tay Halloween. Ganahan di ay mo nga makita nato ang lolo nga nagdugo. Amurag jatot. Ganahan mo. Ganahan di ay mo nga ang imong anak kaniadto nga intahon namatay tungod sa sakit, moabot diha nimo, miduaw diha nimo, tiyanak. Ganahan ka? Ganahan ka? Ikaw, katong atong kauban sa pagpangalagad ba, si Brad Narding Manungas, namatay naman to. Ganahan mo mga Bradley minister nga makita ninyo nga jatot. Nya ngano mag-Halloween man, di gyud ko ka-connect. Di gyud ko ka-connect. No? So, mura magpangpangdaot, ingon ana, nga kabalaan nila, nahitipon sila sa tanang mga santos,
Ambot lang, basing ganahan mo nga ang inyong lola, mahimong inguna nagdagway. No, tikbalang, kapre. No, ayaw. Busa pasabta ang atong mga anak. No, nga dili intahon ingunana, kundili palang pandemic karon, susdo na kitay parade of all saints nga ipahitabo. Magprosesyon kita, bisan na lamang sulod sa simbahan, nagparada ang atong mga anak nga naka-costume sila sa tanang mga sinina, sa tanang mga santos ug santas. Dili ka ng di gyud ko kakunik, no? So hinaot pa unta. O kini nagpadumdum ka natong tanan nga hinaot pa unta kitang tanan sa langit mahitipon. Uban sa atong mga minahal sa kinabuhi, nangaliyo po kita sa Ginoo, uban sa tanang mga santos karon nga hinaot pa unta kitang ang atong mga minahal tua sa langit ug kita usab muapas ngadto kanila. Muapas ngadto kanila ug mag-uban tang tanan didto ug hinaot pa unta kamo kitang tanan sa atong mga paningkamot, mapuy-an nato ang kabalaan, mapuy-an nato ang kasantos, mapuy-an nato ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Bisan unsay mahitabo niining kalibutan na, mapuy-an nato ang iyahang kabubuton. Niining tungura mga kaigsunan, awhagon ko kamo nga manindog kitang tanan ug sa uban sa mga pangaliyo po sa mga santos, maghiusa kitang tanan sa pagpadayag sa pagtuo kitang tanan. Nagatuwa po sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa cross na matayo gilubong, mikunsat sa mga minatay, sa katulukadlaw na banhaw, nisakas sa langit na galingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhil sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamgitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Niining atong pangilin sa tanang mga santos ug isip usa ka katawhan sa Dios dinhi sa yuta, hihusahon ta ang atong mga pag-ampo ngadto sa mga pag-ampo sa tanang mga santos sa langit, alang sa mga panginahanglan natong katawhan sa Dios. Ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, ang malipayong inahan sa bagang panon sa mga santos, magdala sa tanan niyang mga anak ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang tao nga maayog kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi o sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila ug hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 katuig sa atong Kristyanismo, magmalampuson unta
ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, ug Jules Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat na sa langit ng puloy-anan, aron didto magsudong sila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa kasantos ug grasya, gihalad namo ang amo mga pangaliyo po uban sa pag-ampo ni Maria ug sa tanang mga santos. Masaligon sa imong kaluoy nga imong gipadayag diha sa kinabuhi sa mga santos, himua kaming takus sa pagdawat sa imong mga grasya. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.